Sunod, inyong pagtulunan nga ang bata way pagtuo. Asa na sa Biblia nga ang bata way pagtuo? Hala! Hala ka! Na ang atong giingon sa Matthew. Ipit ko ani ba? Nga gidala ayaw pogi ang mga bata. Wala magisgot. Pagtuo. Ayaw pogi ang mga bata kay ilang gingharian sa langit. Din karon wala kay mabasa diha nga ang bata dunay pagtuo. Nanoo lang sila. Siyempre arihatam siya. Siyempre naibisita. Itali ay ka diha. Mo explain ko. Siyempre na ako'y mga anak, na mga bisita, na mayor. Di ba dili lang kay naay presidente man ni. Dili ba na kay mga tiguang re manuol asa man mga bata. Oh, di mo na nga niduol ang mga bata ngadto kang Hesus. Nakita nila nabaguhan ang mga bata, nabaguhan silang tanaw kang Hesus pero wala sila bunyagi. Jesus, kitapin-an ra sila o giampo mo ra na diha. Nangutana ko nimo kay giwali man gid nimo nga ang bata way pagtuo. Karon, kung mabasa na to sa Biblia nga ang naay ang bata dunay pagtuo, muuyon ka na karon nga sayop ka. Wani ko ebidensya nga do nagisi pagtuo ha nga ang bata ha. Nga walihan ni mga butuo siya ang isa ka tuig. Okay. Ang kondisyon na to, mabasa ang bata dunay pagtuo kay ningo magagwala. Yara, San Mateo 18:6. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa kinahanglan sa dagat kaysa makagin siya sa kanila pagpakasala. Ningon si Jesus, kining gagmayng bata nagtuo nako. Ikaw niingon, pastor lang ka ha. Ikaw niingon nga ang bata way pagtuo. Asa may atong tuuhan? Si Kristo niingon nga ang bata doon ay pagtuo. O kanang imong ingon nga ang bata way pagtuo. Asa tuuhan? Ikaw o si Kristo? Akong ipasabot kadali, wala ka kasabot imong gibasa. Dili ni bata ni tira bata sa pagtuo. Bata ni sa pagtuo ha. Kung ako tigulang sa pagtuo, ikaw bago pa sa pangalagad. Kung magpabadlong ko maangin siya. Bata na sa pagtuo, dili na bata nga. Kanahon sa sabta pag isaw ninyo. Kung magbasa mo sabta. Ha? Bata sa pagtuo na. Kung ako tigulang na sa pangalagad, din siya bago pa niya magpabadlong ko. Mas maipahigtan akong liog itambog dito sa dagat. Kaya makaangin ko nining bata sa pagtuo. Nasabta na. Okay, salamat sa Ginoo. Mano na akong ipasabot. Ang imo bata sa pagtuo, dili na mo ang gingon sa Biblia. Og mahitungod dining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Wa maingon nga ang bata nga usa tuy gingon nimo. Pagtuo pa dili lahi man na imong wala man sa Biblia nang imong gisulti. Klaro kayo diri. Mahitungod dining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Si Jesus ingon ang bata dunay pagtuo. Ikaw niingon ang bata way pagtuo. Niya way mabasa. Asay tuuhan ron ang mabasa o kanang imong wa. Wala lagi mo'y insaktong pinadayag sa iyong gibasa. Batahon ako ha. Batahon ako ha. Bosa, batahon ako. Batahon. Ayaw kayo ha. Apan bisan kinsa nga makaangin. Aron makasala ang usa ka ining. Tanawa o masais. Ay, utam din na tanawa. Tanawa, mau lagi. Ay, itaba. Patahon ako. Ya, i-explain ako ninyo ha. Di ba pwede mo basta tagdili explain? Explain, jud. Apan bisan kinsa nga makaangin. Aron makasala ang usa kanining mga gagmay nga nagasalig kanako. Maayo pa lang unta hinuon alang kaniya kung ihigtan siya dakong galingan nga bato diha sa iyang liog o iga lumsan siya sa kailanman sa dagat. Explain ako na. So explain ko na. Ang bata maigsuon ko diya sa Ginoo nga makaangin kitang hamtong utigulang na doon ay mga baguhay pang magtotoo nga makaangin ka sa ilaha nga kita badlungon apan katumagag ng bata mapandol sila gagmay dili bata ha bata gagmayng bata pagtuo mana nga baguhay pa sa pagpangalaga dili ng bata. So natipyat ko sa pagsabot. Bata sa pagtuo na nga makaangin ka. Okay. Sa iyo na ng pagsabot. Okay na lang, okay na, di na ta maglugay. Sunod na pangutana.
unsaon pagsalig sa usa ka batang way pagtuo? Di na bata na gamay, bata sa pagtuo. Dakong tao na siya, pero bata lang iyang pagtuo. Tiguang siya, pero bata ang iyang pagtuo ba? Paminaw. Ay, paminaw mo, paminaw. Nakasabot ba mo sa gisulti ni Pablo? Diingon si Pablo, ha? Paminaw mo, diingon si Pablo. Sa bata pa ako, nagsulti ko ingon bata. Nagpangatarungan ko ingon bata. Apan sa nahamtong na ako, gisalikroy ko ng mga binata. Sumao na. Kanapa di bata pa. Oo. Ay, lusot. Okay. Tama na. Ay, nagporma. Okay. Ay. Tama, nabungol ko. Bati mga bata nga masuso na ipagdaig sa Dios. O nagtuo, tana, basa. Salmo, Chono. Tama ka sa Pablo. Ang himaya sa Diyos o kahalangdon sa tao. Iawit ang kahalangdon sa tao, labaw sa tanan. Binuhat sa Hello. Diyos. Balikon. Ang himaya sa Dios o ang kahalangdon sa tao. Giawit ang kahalangdon sa tao, labaw sa tanan, binuhat sa Dios. Gidaig ang Dios tungod nini. O Ginoo, among Dios, pagkahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa langit, giawit o gidaig ang imong himaya sa masuso o kabataan. Mga masuso, nagdaig ka sa Dios. Muna nga klaro kayo, ang gagmayng bata, dunay pagtuo. So, ang pangutana, wa matubag. Asa may tuuhan na to? Si Kristo nga niingon nga ang bata dunay pagtuo. O kani mga pastor niingon nga ang bata way pagtuo. Asay mabasa? Asa may tuuhan? Kanang mabasa nga ang bata na ipagtuo. O kanang bata nga way pagtuo nga imorang doktrina. Marto. Nakashare lang ko ha. Wala maglisod. Oy, tamo mo'y klarong wa kasabot. Okay.